kaigsuon, si San Pedro sa unang pagbasa, iyang gisulti na iya sa kinakakunan gikan ni Jesus nga maabot kini panahon nga matunaw ang langit o ang yuta. Matunaw ang tapos. So kita karon sige tagutang-utang aning mas, social distancing, naningkamutan dili kita mamatay, pero matunaw ra kita tanan. Mamamatay ra kita. Saman, mudawat mo, mutuo mo sa gitudlo ni San Pedro o dili. Oo. Mamamatay ra kita. Hasta na diyan langit kada mabituon, kiniyuta, kahoy kada mga building anong ibang tukod. Matunaw ra kita siya. Bitawag na siya katapusan sa panahon. Kasi San Pedro niingon pamandang unya pag-expect mo, yan sa expect ka kan sa Bisaya lang. Mag-expect ka ba? Maguna-una na ka, imuna-una handaan, imuna-una ka, matunaw ra dito, mamatay ra dito. Niya, mamandang ka, niya ang mga kuwan. Matulpa ni San Pedro, siguro ka na utlik mo, inikatubang ninyos Ginoo. So, iya sa siguro na hindi ka humatay na ito din muatubang pa sa talito, di sa ito pakita niya ay dili kita mamatay, ang mamatay na isa ba? Kinilang kalibutan nga ito sa lawas, ang tingali, nalulot sa din, pero ang kita mismo, ang atong kalan, atong nagkitawang atong kalan, mo padayon na muatubang niya kung putli ang atong kalan, asal na ito doon, at ito das kinarihan sa langit. Amo na i-encourage ni San Pedro. Niya karon ka mo, kumusta mo, putli mo o ugaw. Sige tak putli sa ugaw mo, so ninyo, yata pamana ng disinfektan, niya, ang gamot, utangan pa nila ng sirit na nagkatuon. Irahan pa yung amtang. Iputli kita, kaligsoon ninyo rin Huwag peligros, takot. Pero, musta pa na ito kasing-kasing. Putli. Di na ba ito magkakatuon. Di ka naman ako na imong magsigos mo simong naon. Nigulit mo sa balay, puso mo ikan naon, di ka naman ako. Kanang imong pagkalibakiro, bakila, di ka naman ako. Di ka naman ako na alkohol, bisag kalurin pa. Di ka naman ako siya. Kanang imong pagkakusog, malikas, di ka naman ako. Posible. Muna, kinahanglan kahit tao, buhi na aksyon. Nakaroon kung sa may mga prinsipyo o mga buhatunon aron ta mahimong putlik at tubangan sa Ginoo. Ang atong tubag sa Salmo naghatag nato usa ka giya. Usa ka atong tubag sa tanang panahon, Ginoo, ikaw ako nalagpanan. Kanabang makamaot na tagundamot sa Ginoo sa tanang panahon. Dili tagundamot sa mga tao sa kalibutan. Pagmintan ikaw, asawa, sigihan ka kulata sa iyong banan, o ipasakitan ka emosyonali, kay sige siya pamadlong, sugarol, disyoso, mamabayo pa yun. Asa mo tagundamot? At sa iyong mama o papa, atos pulis, atos barangay, o atos Ginoo. Tutok mo mga ito. Atos Ginoo. Kung ako pari, kung ako'y kulit ka, dagang may pera na, nalaway kita mo ni dagang pa din, mayroon na nabalitanan. Kaya gani lupit ka rin, inaaktan mas lupit, iwan na ni nulunit na rin, asal ka kita nila sobra naman yung mga 3 million na ito mayroon. Asal na po na mo, ang anak ko na mo pinyo, ang pag-isod mo yung buhos ko ita. Ato,
Ginoo, Lord, di kayo mag-igo nila. Kasi masarap yung papadaan, yung mayon, magiging niya, maikog mo tayo kasi yung trabaho, hindi mo naman yung mabayari. Nakapunta mas tubig. Kanya ka ito manisaan na mulunin ka mo, mulunin ko makato. So ikaw na lang yung mag-igo, Lord. Di ba? Damo. Nakaroon mo damo, tas Ginoo, so yan isulti na to. Di asa na sa Ebanghelyo, ang basic na teaching ni Jesus. Ningon siya, ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Imagine niya, nindot kayo nga tudlo, ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Nakaroon, atong suwayan din apply kami mga prinsipyo. Imong bana, nangapit, ulit, kulatahon ka. Kung saan pag-apply aning ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Di ba ako mo-apply? Ako, asa ko yung mga kaya umili na ito magkakit. Ito sa, kaway kapuslanan na ng tiksina. Wala ni mag-involve o kwarta na isoon. Although kwarta ang iwaranin, pero ang involve ani ang pagputlik sa kaugalingon. Pasako ni Kristo. Unsa may iya sa kalibutan. Kasi si Cesar, iya ni sa kalibutan. Tawagan kalibutan Cesar. Ang pamulo sa kalibutan. Ang authority, ang gobyerno sa kalibutan. Kasi sa ang Diyos, mo sa niyang gobyerno dito sa espirituhano na kinabuhi. So, ang kalibutan ng kinabuhi o ang espirituhano ng kinabuhi. Lain-lain na sila o gobyerno. Lain-lain o leader. Nakaroon, tulata kasi mong bana. Kung sa may yung paros, ang paras kalibutan o ang pintos Ginoo. Ang sa kalibutan, ang imong lawas, kalibutan na. Upang imunaw, lugoy mong ipon, manuhod na siya. Kalibutan na, kaya manuhod ka na din sa kalibutan. Ihatag na. Ihatag na. O di lang din ka masukol si mong bana, di lang din ka masukol niya, muhila lang ka, magpakulata lang ka. Ang imong kalang, kung sa may nila ko, nakasawa. Wala. Di sa ito maputli. O imo na siya nahatag na ito sa Ginoo. Kaya ang putli iman, ang kaputli iman mo'y dawakon sa Ginoo. Di man siya mudawan o datong bugaw. Katulong na isa lang ba? So yung kasukot mo si iyong bana, bawas ka, di nakasara ka, awal na, ihatag na nimo ni Satanas ang imong kalag. Ang bawang sabot. Sige, apa yung ito Kristo? Tanawas Kristo, ikulatan mayo. Ingon siya, ako ang gitaon ng akong naon. Ako nagnaroon sa akong bumot, kato nagtamparos na ako, kato kasigi latigo na ako. Ako ang gitaon ng akong naon, ng akong buko-buko. Huwag yun siya mo reklamo. Na naman, ang iyang lawas, ibawawan siya na mamatay yun. So, ipapatay lang na. Kaya mamatay na bilang, iyang nas kalibutan. Pero ang iyang kalag, iyang yung kilabanan, na di yun mapiksan, di sa kamay na buling putli yun. Oo na, nalansan sa cross, pero nabanhaw sa siya. Mao na yung na na. Nagawa na rin sa kwarta. Na inangutang nimo, di yun mo bayad. Kaya ito rin. Kung saan nyo pag-applyan na, ganang kwarta, kung saan na, iyas kalibutan, o iyas Ginoo. Iyas kalibutan. Ihatag na, ay nagpanila. Umigil mo bayad, ihatag. O niya, katong imong konsensya, ang imong kalag, o maglakot ka ng wag bayad sa utang, sa may may tapos imong kalag, putli o hugaw. Hugaw na. Awag na. At tulad na siya, awag na ni mong ihatag sa Ginoo. Kung nasagot. Sige, ay bayad sa buhis. O sa laban is issue, sige, no? Sige, lang balik-balik. Karena ano, agak-agak tayo, mga tax division, evaders, ang kami naman mga pari, wala kami bayad sa taxes. Sige, kung saan man kwarta yung ibayad sa pulis? Sa kalibutan o sa Ginoo? Sa kalibutan. Ihatag, pila yung judicious pulis, ihatag
bayan, mangita ka paagi, di ka mabayan. Kung saan mo na siya, pamakap, minaro, asa mo na mo epekto, ari sa imong kalan, ari sa imong kinabuhi espirituhanon, kaya namakap mo ka, salat mo na, kung sa may nahita mo sa imong kalan karon, ato na ni mo ihakad sa yawa. Naunta, sabot niya, yan kung naging anak si Away, si Pabadlo ni mo, kung imo na kita sa dawaton, sa manita mo sa imong kalan, putli o hugaw? Putli. So, imo ihakad sa imo. Yan imo anak, sige magpapadlong, di magiging mo tuman sa mayong suko ni mo, sulti. Ayaw na ihakad ang iyang kalan. Tuwas yawa. Nakaroon, imo siya siya igugma, pamasin na makita siya imong gugma, kunya mubawas sa igugma nimo. Inibawas na niya igugma nimo after mga 20 years. Sabi kita po, nahata na niya balik na tos Ginoo ang iyang kalan. Mga magtinabamay ka, sama niya itong isa karon, usan ni kapag paningkamot, na kung nakasarap tagahapon, nakasarap tagabi, karon mong tagadlawa, karon na nakasimba ka, magsugod utat ka, o biyak sa salat. Na naman, aron dili na itong mahatag nato sa yawa, ang paraw tas Ginoo, na mao ang putli na kalag, ang putli na kasing-kasing. Ikagasakitan na ito pa din. Upa ko na siya mausap. Sige lang, ang nasakitan, ang imo raw ng kalimutan na lawas. Ihatag lang na. Ihatag lang. Ipakulis-kulis lang na. Pero paningkamo, ang imong galang, dili unta mapigsan sa ugaw. Maglimpyo na ta. Yan mo na, kung sa ugaw paglimpyo, mudan mo pagkita sa grasya sa Ginoo. Uban sa ato mga dirhin o sa mga santos. Pag-ampok sa katawan,